Unsay kisaw mga siyaw? Kumusta inyo mga kasing-kasing diha? Mangasol na pug ko ninyo, Noy Paking! Hoy yatay Ish cookie Okay Nakasuyop Di mahimutang luyo sa Cebu. Excuse me sir. Bawal ng patong sa lingkuranan. So, mao to mga siyaw. If namoy mga kailang nga ingato, please i-mention sila. And if nalingaw mo ani nga video, please like, comment, and subscribe. Till next time mga siyaw, ciao!